Niya tatilaw na nilakay. Ni, karamot titanglat lakay. Niya tilot pumiya. Wala ka wala kay ti luto tayo ti karni manan. Uma man ta karni manan. Luto man ti karnen. Talaga ah. Pampait ka ti langse. Niya nga karne aja lakay latuam. Goat. Pauma. Ya, magpapama karni manan. So dun sa lagay ti stock mo nga karne alakay. Ado lakay. Yung kan ko tanga mantikwan. Upat nga kilaw. Baka libre pa gani aja baka malipatan ka ta 2,000 pa gani nga di nga bayatan. Ay, kaya next year pa aja lakay nalipatan dan to. Lumuluto talaga ni kan yan. Wala. Hmm. Hindi lumuluto ata. May atin lakay. Nyata kwa? Pro. Maong? Muna. Ano pang kwato eh. Pangluto. Nya luto na talakay. Apritada. Calderita, gayam. Kalderita. Calderita lang kaya. Undar mo na nalipatan. Pa, ipaburok tayo pailaan. Ito lang kayo kabilang ito tayo kwa. Iti pampekat iti langsa. Marani mo. Pang pabang lupay lakay niya. Lubang din. So yan. Yang rta. Baka dati pa plano yung lakay nga i-hire that nga cooker. Cooker iti mga okasyon ni ta inyo na kay. Right. Plano ko. Iti sekreto gamin lakay iti nga iti cooker. Nya nga. Nung lakay. Nya? Ado ti pinagrekado. Ricardo kadwam niya. Ado, At nung madingan no budget kami, no budget kami ti Ricardo na budget mo tiraman na. Ado ti patatas mo? Oh, dapat ado. Ado. Do ti Ricardo garo ti kung kunak no iti pinagluto. Dapat madi mga tipidan. Kung tinipid mo diyan, pati aja mga tipid na no. Siyempre, minuto pa nagkusim ka. Naglaman na ti minuto. So sayang eh. Kasi ayak nung dati nagluto ak lakay nga purpurang iti Ricardo na jag luto. Ibagat ka ti pagluto ko. Okay, kabilang tatikwa. Pagburu-buru ka iti powder nga paminta. Inasin. May katikwa na lakay iti langsina. Hindi nga kuha na lang ha. Hindi buruk-buruk na. Sa ano kuha tayo lumunan, bisan tayo. Ibang agburuk ijay, pagpaburuk ka nito, slice naman tayo na kayo. Pagduwam lang natin na kayo. Karot. Pagduwam, slice. Hindi na matalo naman talaga. Katawan kita natin lot-lot pinilik pa. Hindi matapos yan. Taman kita eh. Nih, umajaglut-lut ito eh. Ano na tayo dyan? Ano dito eh. Nih, ate Jai. Buko boy? Sige, Buko. Lag ka na? matatabu ko ma. Ang gado? Yan. Nababa. Apay ta pinanaw majilot-lutom di jayan. Makinino mo tan. Ni, duwa pa eh. Pagtubog ko, tubog. Mata teknik mo alakay. Pagsabaw. Pagsabaw. Hmm. Mata pinaginilumbon. Apayan mo kat nga kabel di baso lakay? Armi garod. Yun niya. Kaya, Bado. Armi. Tama. Hindi na agarang may hindi ka gam gamit di baso. Wan. Gusto mga chip pa ba? Ay, katjay. Mga kuwang ilakan. Yung tawag na tan. Iti pinabiyag kami na kayo, mati maalat iturod-turod. Ay, katjay. Mabaling ka agaywas nga, kunwarag di dinalukang kayaw. Wan.
Dari ka sa ano kabat di kalaban mo kayang-kaya. No kayang mo lang tumaray ka. Hindi lang masaktan mo, di kalaban mo. Nasingpat ka nga talaga lakay. Ang bawa di kalaban mo, panunuto mo aja baka nakabsat na. Kabsat na nangangailangan kanya, tapos bugbugam lang, tapos may hospital, kung saan mo aja kabsat na, kinmama na nga. Kakaasi lakay. Yan? Uy, kasi ay, gibintik mo muna da. So garo nga dyan ka nagtuloy lakay, nag-ito istorya akong di ba? Diyan nagtuloy nga nag-army, diyan na parang ko baga napalatukan da. Nag-engineer ako na, aduti magpatader ko nga mga Building. yun na, instructor, bridge, nga tawag na mga Floods control. sa bali pa yung floods control Ay. sa bali ma yung instructor, bridge. Wan. Dakil nga yung mga bridge, dakil ti kwartal tayo dyan. Dati lang ay kami, dalikan me. Lugar kay itikad kita ng video. Nabayagan niya. Lugar na. Sa kita nagpig sa tipuyot na. Dapat lang ka no koko ka, mati kang mabuting iti para sa kiti mantika. Ay, wan Luluto ka, oy. Kaya yun, dahil lang sa mulagat mo, tama para sa kanata matam. Yun talaga kaya ati ko Laya. Maming kidi na. Ay, wan Kung Mayatan. mga nagdiding nanon daw malang nakan. Diba, judi bagbagada, ang nunang datila ka, ilaya. Wan. Mami na, ipamata. Mayat ito nag-gisa ng panay lakay niya. At ila kaya, talagang pamati aroma na ako. Alaam nga talaga niya. Ay, bantayan. Nga ininom ma'am. Wala kaya, gikwa. Agi, sabaw na tatay. Ay, kung ang mga kape. Sabaw na. Diba, di nagisan na nga yun. Wan. Tinimpla akong lakay sa ambi. Papay. Ito pang sa Bulacan. Ngayon ang talang ti tanong-damdaman. Ado ti kwa siguro lakay ba? Amom nga luto. Ato mo ta. Pinyay nga klase nga luto aja nga eh. Pamat lang kaya iti pinagluto gamin. Halos kwa mamin kahit nga lutuan. Laing nga nila kay. Apay, ikaw naman ya. Apay. Biyak mo muna na TV, internet. Buwag ito. Tuladong paisuda nga. Kasi mo lang, gaya-gaya for more. Ito na kayo mantika. Ito yung Paminta. Minta. Ito na kaya tomato sauce. Gigidan tayo. So malang nga tag. Di din nanon daman lang ata. Tiraman na ako. Nagtumoy. Ibagbagatang uminom na tikas toy. Ay, mati kayo. Ginanon daman lang dagita tiraman na. Ano damdama ito, no, pauna-una, okay lang, no, aji dag narigat nga maluto. Siya. Ito ni black beans. Wala ka na black beans. Ito ni garban sauce. Ito ni kulakay, green paste. Ati tomato paste. So nang hindi na pa ito rakado na no ati kuan lakay. Ati awag na kernen. Tapos ati la di kwa di carrots, yung patatas. Mayatan ti luto ni lakayan. Nga yung kwati patatas yung nakain, check na yung kuan nga. Inukisan? Hindi yung gisa. Yung gisa. Yung dumay kay gisada sa ikatinda. Wala nga dyan, isla pampabayag lang nga dyan. May naluton saan? Kuraw pa Isang sangit ka ma. Teker nga maluto at ilulutun ta. Daw mo na. Saka muman natin oh. Lakayan sa mga kanding ata. Dati balak natin ni Kwan eh. Lakay niya. Kita niya pisurahan na babalak natin ta. Ni, kigumpet ti kaldero. Delikado atin na kaya.
Punak kahit naggaon. Kapag talaga dati nila kayo ngayon. Makamukay ka sa ganyan. Ano kung nga naman? Pinanawan natin.